Magpakatag ang Police Regional Office 11 ug mas daghang kapulisan sa tanang public convergence areas karong holiday season. Gibutyag ni Police Brigadier General Benjamin Silo Jr., PRO 11 Regional Director, lauman sa publiko ang mas hugot pa nga seguridad. Makikita nyo even in the malls na dadami ang ating presensya, ng kapulisan, at sisiguraduhin namin na mahabol, na mapababa ang crimes against property itong Kapaskuhan na ito. Gibutyag niini nga 85% sa ilahang mga personahe sa PRO 11 ang i-deploy sa pag-intensify sa police visibility aron mapugngan ang mga krimen. Lakip usab nga i-deploy ang puwersa gikan sa Regional Mobile Force Battalion aron mo-augment sa tanang pulis sa kada syudad ug probinsya. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.